what's up guys no? Ano, bali to sa first bilag na to. First bilag na to. Oras na to, alas 10:25 na. Karon dapat na ta matulog. Balik pa. Puma. Yo. Oh, what's up guys? No, balik na tayo. Buntag na. Buntag na siya, no? Karon na to alas 5 to atong oras. 5 dapat pa tayo maligo, no? Sa taas. Unsay na adin. Pag dito ko na ba ano or wala. Nang kayo dito. Yun po, ano. Popost ko to sa YouTube, no. Title ito ay title na ni Boy Estudyante. Ha? Aligo sa kuha. Okay, what's up guys? Nawala na akong ligo. Nawaligo na. Kaon na talo. Kaon talo. Kaon ta. Kapay tao. Ligaw pa. Kapay tao na. So, karon mukhaon sa ta. Yo. So po no, mana ko og kaon no. Karon kuan na punta ning manot brush no. What? Yeah. Oy. Oh no, ato na kong eskwelahan no. Inya na po. Gusto ko ikaw ang katabi, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw ang nakikita ko, I want you all for me. Gusto ko ikaw lang, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw lang, I want you all for me. Baby, gusto kitang kasama, gusto kang makilala. Baby, gusto ko pag tumawa ka, lalong magkakagana. Sa pagising sa umaga ay ikaw ang kasabay. Gusto ko araw-araw lang tayong hawak kamay. Tapos panay, tawa sabay, bigla tayong magkakatitigan, alam mo ba? Baby girl, ikaw ang gusto ko. Baby girl, I just want more of you. Tell me if you want me, baby girl, sabihin mo. Baka pwede ka nang mapasakin, gusto ko sa piling mo. Gusto ko ikaw ang katabi, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw ang nakikita ko, I want you all for me. Gusto ko ikaw ang katabi, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw ang nakikita ko, I want you all for me. Gusto ko ikaw lang, baby, won't you come with me? Gusto ko ikaw lang, I want you all. Oh, what's up guys?
Jungkook. Bye, mura mo di magkita. Sumuran mo mga nawa. Yol, wala ka kabalo na. Ay, wala ka kabalo na. Yol, asa ta pa yung Jungkook? Bulan nila mo din. Ito ka makaan. Ito ka makaan. Kita na. Kita na kasi akiya sa balay. Yung sa, uy, kadak ko. Dili ka magbaktas, uy. Oh, shit. Yun lang daw, mama. Sure. Wala ka dyan, Lilin. Tabangan, dili magpatabang. Mugani. Dili tabangan, magpatabang. Basta mag-yul, patabang, or dili magpatabang. Kami gani or sa imong bog. YouTubers gani, sabot ka. YouTubers gani. Nga gamit ang cellphone, dili kamera. Ambi gani. Pagdali na dire. Yan, sige, tingin. Gali mo, oy. Di lagi ka ang saon, sumbago naman ka. Tutor para ba ko? Yati mo ba? Ha? Bullshit kay ka, yung baba lagi. Ako, hero. Oh, nara hero. Kumana ako nandan. Ala yun. Kuya ba? Yol, dire, yolo. Nalamay kay KFC, yolo. La, tora. Uch! La, iya. Kuya, ay mag-asa mo dyan yung bagay mo magsubi. Ang bigan is ako man yung yulo eh. Ikaw sport man eh, no? Ang bigan lagi mong bag yun. Sakay ka ha? Bye! Ato na, nagbalik ay na po kita. Ato na, tatapos ko. Ta? Isa din na yung katawag eh. Bayad kayo na daw, di gusto kong pirin. Kung sa kabuutan. Pila di bayad sa kuan day sa ato day. Ay paingon dire. City? Update nyo yung paulit. Kayo la. City na po. Pwede mo sir. Mahubog sinilas. Ayun. Patas. Ikaw, kung maghubog ka, mas kasukan. Katang grade 5, solo akong gidala. Kinsa man? Brand. Ano sa tubig? Korean ito silunan ba sa panitaw? Tubig. Kana? Para na light ba? Uy, murag tosino gid na ba? Ginalag mo tosino. Ako? Ikaw. O guys, no. Ngaon sa meno, balik ra ko niya. O guys, no, mga kaon. Kuy. Oh. Pero mo na ko mo. Ito man. Ha? Mo ko speaker. Speaker. Pero no, kaniya bata na dagang eksperimento. Dagang kayo experiment. Magto na ko eh. Okay? Magto na ko, alas 2 na. Alas 2, 18. Gato na ko.
Sa day mo yung oras na supot. Alas, pag man siya ko, ano? Talag to. Ay, wala na ako. Tagdaod na. Di man dahil na magsugod. Tama po kung box na. Diyan na ra ka? Lagyan mo yung box. Pang itsara na sa nina. Sikasan mo na ako dito. No, daghan na kayo ka ng limon eh. Daghan na yung bunga mo limon. Wala pa mente ganito na. At sa picture nga nagkuhan ka. Yes. Nag-ano ka. Ano? Sliding. Oh, kanay. No. Pwede sa video ko na. Sige ka. Wala ka helmet. Karon pakita ninyo na ko unsa ka maayo akong classmate pulong buwan. Watch. What's up guys now? Kauban ako na no, classmate na ako sa grade 6. Peace. I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. So nakita niyo ni ganina no? Guys, skin drift na. Shout out lang kung gusto Shout mo out lang makita. kung gusto mo mo tanaw. Dili, kung gusto mo ka kuana ni anera mo dire sa paninyo. Or magpatudlo mo sa Bougainvillea Street lang. Kuana pakita niyo si Carl James. Vicky Bell. Vicky Bell. Add friend lang sa Facebook. Chatan na mo siya. Magkita mo, asa mo magkita. Dunya la. At kung may nobyo ka na ba, sana na may wala. Di mo ko masisising sumusulya palagi sa iyong mga matang okay ganda o